Usa sa mga paboritong kananan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang sutukil sa may Mactan Shrine. Karong hapon atong sayran ang istorya sa usa sa labing karaang manindahay sa maong lugar. Ug kun giunsa niya nga mapabiling malambuon ang iyang patigayon taliwa sa pagsulbong usab sa daghang mga kananan o mga restaurant sa Dakbayan. Kini ang atong kwento ng Pilipino. Ako si Rowena Aquino Lorca, 55 years old. Naitulo kabuk anak. Usa ko sa nagbaligya o nagluto dinhi sa Sutukil, usa ko sa tag-iya. Akong mama ang owner ani, pero ako ang nagmanage. Sukad-sukad, 1993. Sa una, customer manggod mi ni no problem. Dili jud sikand lang mi dinhi. 1990 sino problem nagsugod. So customer mi nakapalit mi diri og rights lang. So nakaimbento pud ako mama nga ang nindot ni da kay murag isda mo click jud ni. Sa among pagsugod nga ni payag-payag pa. Oh, bas pa ni among sawg yuta sogi. Amo lang gipatasan kay high tide, maabot man ang tiil sa customer. So magbasa, mapatong sila ana magtikungkong. So naka-ideya mi nga among patasan, among gipasalugan kay aron dili sila mabasa. So ang gihimo po namo nga instead nga sako, gihimo na lang namo nga sin. Sa gamay pa ni akong tindahan, ang customer nag-request jud nga manang anong dili man ni ablihan. Oh, anong di man ablihan nga naman mi ani ngit-ngit nga dagat man daay na dinha. O so naana akong mama nga ganahan daay mog dagat sir mo tan-aw siya oh. Naganahan man jud ang customer kay pas ani high tide o makita jud nimo ang dagat. Di na akong mama. Ato na lang ni himuon 5 ka lamesa wing or unom ana. Na mo to pag padako na mo ni-react ang City Hall ningon nga oy dili na pwede kay gamito na diya nga area igbahog-bahog. So amo na lang pong gigamay-gamay, isbog gamay. Ani sakto na si unig 12 ka lamesa na. Muna ni. 2004 man ako ni girenovate. Diri na kahuman akong kamagwangan, engineer, COME. Akong ikaduha HRM na akong ni-graduate atong April lang ang custom na ako akong youngest. Oh. Na akong pag-umangkon diri pod kahuman sa parehas na ako ba. Oh, sa parehas na ako nga usa ka inahan. Usa ka manog tinda. Ako dili lang gud ko kaayo anak lang gud ko kaayo sa kwarta para lang gud nga ma-maintain akong income ba nga makabayad ko sa mga taxes, makasweldo ko sa mga tao, makabayad ko sa tanan nga kinahanglanon nako diri. Kay og imo wara-wara pug ka na dili nimo ma-maintain ang imong negosyo biyaan pug ka sa imong customer.